binati o minahal kong matalumnon. March, April 10, 2025. Nya data guys, naninitag balot diri sa Matalo Municipal Plaza guys. Okay, balot. Okay, dahil mga bigatin. Dahil mga bigatin sa kong guys. Barangay Caridad Store. Okay. Okay. Mga ni mga bigatin sa kong guys. Okay, katong ganahan mo patong balot nga nay gluta nya makapahamis, makapagwapo. Nangagwapo na sila guys. Kasi ikaw og balot. Okay, palit na mo guys. O sa inyo boss? Ikaw palit sa ba? Ha? Atap. Tetap balik sa. Ang pinakabagos. Ayun, librero ba rin? Hala! Binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Ikaw TV News, ang channel sa kalambuhan dire sa lungsod sa. Okay guys, today is Huwebes nya April 10, 2025. Nya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome kanan nga mo invest o business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. I hope nga daghang mo put up og negosyo or mo invest og negosyo dire sa lungsod sa Matalom. Nanginahanglan ko sa inyong tabang guys og suporta aron ma-realize ang atong advokasya, ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong tabangan ang administrasyon sa ilahang mga programa or mga proyekto aron magpadayon ang paghatag og maayong serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Ato silang tabangan forever, ito lang tabangan kanunay aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, sa tinuod dito guys, ang Matalom dun huway mga dagko ng mga supermarket, dagko ng mga mall ba, mga modunaywa sa Matalom. Pero in terms of turismo, maoy amo ang pinaka dako og income diri sa mong lungsod. I hope nga daghang mo sanong daghang mo put up o negosyo dire sa lungsod sa atong i-try i-discover kung unsa kanindo ang lungsod sa Matalom. Ikaw pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan dire sa lungsod sa Matalom.